Ang title is Living Sacrifice. Okay, Romans 12 verse 1. Mao ni ang theme karon sa Jesus Reigns. Ingon dinhi. Amen. Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Okay. Now, I want you to know mga igsoon nga mao ni siya. Karong panahona gitawag na siya end time harvest. In other words, mga igsoon, kusog na kaayo ang pagkaylap sa gospel, kusog pod kaayo ang pagkutlo sa kinabuhi sa Dios. By the hundreds na mga igsoon, no? Ang harvest dili lang ingon nga daghan maluwas, daghan pod ang mga matay. Mao man ang harvest, di ba? Oh, inig-harvest na, no? Putlo na ang dagami, kwaon ang usa na ang puso, no? Ang kanang mais ba, ang mais. Oh. Mao na siya igsoon nga dali na kay kang makakuan. Uy, remember this, ang nasave karon sa Iran, minilyon na. Lisod kayong save ang mga Iranian, pero karong panahon na ang mga Iranians magisod. Ang mga Muslim, daghan na kayong nahimong Christian sa mga Muslim, kay ilang na prove nga ang teaching ni Muhammad, daghan kay sayop. No? Makitaan mga igsoon nga grabe na ron ang kuan na. Ang usa sa akong nakuanan is mao ni siya nga tungod kay nanay peace treaty ang Middle East. Nanay peace treaty. Unya mao ra biday kiingon sa Bible nga magsugod na ang Great Tribulation, inig magsugod na ang peace treaty mga igsoon. Unya 3.5 years nindot pa na dagan primero, pero lisod, pero nindot ang dagan kay musikat mga Antichrist. Inig second part sa 3.5 years mga igsoon, mao nang panahona nga grabe na yung kalisod tungod kay ang Antichrist iya namang kuptan ang kalibutan, pug-o na niya ang mga tao, dili nakakatrabaho kung dili ka magpabutang og kanang mark sa beast dinhi sa imong kamot o di ba sa imong agtang. Unya mga igsoon, gawas pa niya na mugrabe ang kapungot sa Dios. Karon gani makaingon naman ta, naunsa namang kalibutan oy? Ngaunsa man? Dili naman sa Pilipinas. Kung imo tanaw dili pa Pilipinas, pag-o pa lang ang Jamaica nalunod sa grabe kay kuan pag-agi sa katong Hurricane Melissa. No, grabe kayo ang Indonesia, sige gyapon. Nya bisan asa nga dapit mga igsoon. Grabe na kayo ang mga lunop, no? Grabe na kayo ang mga linog. Makita nimo mga igsoon nga kanang lahi na gyud ang bagyo na to sa una, kutob na gito signal number 3. Karon na number 5 mga igsoon. Na usa sa kanindot mga igsoon nga akong na hinumduman last Sunday sa second service, nagpray ta mga igsoon nga ang bagyo nga uwan mulupad lang mga igsoon. Kay ba mong nahitabo? Kay ba ka nganong na dasig og ampo ato tungod kay akong apo mulargam siya Manila Monday. Nya Monday man mutugpa ang kuan, ang bagyo mo downfall niya, dako man kay siya, pero nagpasalamat ko sa Ginoo mga igsoon kay nagpray man ta, kay samtang nagworship ta, nahimduman man ako mga igsoon ang nahitabo ni Joshua nga sa chapter 10 sa verse 12 sa Joshua nga iyang gipahunong ang adlaw hangtod mo daog sila ug ang Israel ug nihunog yun ang adlaw. That is why sa history mga igsoon mahibong sila nganong dunay bakante dili masibo 23 hours ang diferensya sa edad sa kalibutan. Mao dayto mga igsoon tungod kay dunay time gipahunong sa Dios ang adlaw kay nagampo si Joshua. So mao to na trigger ko pag ampo nga moingon ko mulihis lang ang bagyo nga mo extremely flew away mga igsoon. Unsay nahitabo? Pagka Lunes mga igsoon sa udto
Sa among chat group, mga igsoon, naaman mi chat group sa OCC tibuok Pilipinas. Nag-chat dayon ang taga Isabela. Sabi nila, ay Tagalog man, ingon nila, salamat sa inyong mga pag-ampo kay imbis mo landfall sa Isabela, igsuon, nisaka ang bagyo, walay kadaot na hitabo dito. Amen. No? Ingnaim tapad ang Ginoo mo tubag og pag-ampo. Pero mo lagi na, sige na lang mga bagyo, grabe kay mga igsoon magsunod-sunod, no? Na ingon sila napakunoy tulurong tuiga, ay sila ra na basta di ta mo dawat ana. Amen ba? Okay, so mao na siya mga igsoon. Okay, now hinumdumi nga ang pinaka dako nga sacrifice atong nadawat sa kinabuhi mao ang kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo. Amen? Mo dakong sacrifice ang iyang pagpasakit o gigon man ang iyang pagpakamatay para sa atong mga sala. Pero there is another person mga igsoon nga grabe po diyang sakripisyo o kini mao si San Pablo. Nga naman, he was the greatest example of a life serving as a living sacrifice. No? Nganong gitawag mo na siya living sacrifice? Kanabang buhi nga sakripisyo. Nganong day, na may sakripisyong patay. Ha? Unsan day na pastor? Unsay sakripisyong patay? Kanabang nihalad kas Ginoo pero nagbagulbol. Lingayam tapad, na dinhi wala na ibagulbulan. Living sacrifice nga naman tungod kay si Paul kung basahon nimo sa 2 Corinthians, no? Sa 11 man na siya, naagi siyang gikulata. Nagwali sa pulong sa Ginoo. Naagi siyang gipriso. Naagi siya mga igsuon nga gibato aron mamatay pero wa siya namatay. Gituntun siya bukag, basket, igsuon aron lang pag-escape sa mga gustong mudakop niya. Gituntun siya sa paril sa syudad, nga iyang gituan. Kay gamay man siya tao. Mangay, gamay tao. No. Oo. Dili pwede si Joshua kay mabungkag ang basket. Mga igsoon, agi siya katulo na lunod. Agi siya kanang gutom. Asyo nang kag 24 oras ka niya maglutaw-lutaw kas dagat gutom. Ang uban maingon sila, gikaon na lang nako ang akong sinina. Kanang uban nga na kuan mga igsoon, makita nimo siya, grabe kaayo ang sakripisyo ni Pablo. Wa pagyud siya magminyo para lang sa buluhaton nga gihatag sa Ginoo niya. Nya unsay verse ana? Kani siya, great things he must suffer. Ato tan-awon ang Acts chapter 9 verse 15 to 16. Verse 15. Ang Ginoo miingon kaniya. Mao ba ni pastor? Mao lagi na. Adtua siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantoson tungod sa akong ngalan. Gisugo sa Dios si Ananias, gikuyawan si Ananias kay nganuman at first si San Pablo maglulutos sa mga Kristyan. Unya gisugo mga igsoon sa Dios si Ananias adtuan ni si Pablo kay naakoy ipabuhat niya. Ingon si Ananias, di lang ko Lord, kay bawi ako iya biyang gipadakop ang mga Kristyan. Unya mga igsoon. So, pero gaynan siya sa Ginoo. Adtua lang kay gipili ko siya nga maoy musulti ngadto sa mga dili Hudiyo, sa mga hari ug ingon man sa mga katawhan sa Israel. Unya sa 16 man ako nabutang, no? 16 ma. No? Ingon sa 16, for I will show him how great things he must suffer for my name's sake. Akong ipakita kaniya ang dagko niyang mga pag-antos tungod sa akong ngalan. So, grabe kayo
sacrifice si Paul, mga igsoon, sa iyang naagian. Kanang atua, layo kay kumingking. Amen ba? Okay. Ay, mo ni ron. Unsa may problema sa atong Kristohanon nga pagpangalagad? Kinahanglan mahibaw ta. Kay ngano man, gusto man ta mga lagad sa Ginoong hayahay. Kung gusto kag hayahay, pagdagpaypay. Joke lang. Okay. Tanawa, unsa may problema mga igsoon? Ayoy, ingon din we declare love for Jesus but choose the world in practice. No? Moingon ta na higugma tas Ginoo pero ang atong pagkinabuhi kalibutanon lang gyapon. Kalibutanon lang gyapon ang atong pagkinabuhi mga igsoon. Udi gyud ta mamusunod sa Ginoo, usahay musupil gyud ta sa kabubuton sa Ginoo. Lingayem tapad na ayaw na lagiglikoy. Ang uban mo, nihilom lang nihilom lang. Kaya siya likoy patsukoy. Okay. Napaiksoon, we want to be in heaven but don't live in holiness. Gusto tang mo puyo og langit pero di man sa ta magkinabuhing balaan og tarong. Come on. No? Gusto tang malangit. Unya mag-false hope lang ta. Ay, malangit lagi ko kay nidawat ako sa Ginoo. Naamay timailhan ang pagdawat nimo sa Ginoo. Amen. Nga kung nakadawat ka sa Ginoo, tarong na ang imong pagkinabuhi. No? Okay. Ikatulo, naapil pa gini. Bible in hand, but speak differently. Sige, tagbit-bit og Bible, pero atong sinultihan, gyapon di mao. Butan kay ta diri simbahan, atos balay kusog kayong mamalikas. Hala, lain na sila tinanawan ako. Yes! Lahi atong sinultihan dinhi kaysa atong balay. Unta, magsugod ang atong pagkamatarong dito sa balay, mo flow dinhi mga igsoon. Hoy, napag-i-worst. Napag-i-worst. Oo. Unsa man? Og naatay trouble sa balay, dadun ra ba nato simbahan? Sayang ato mga trouble, mga igsoon, gikan sa balay, dadto simbahan. Giaway tato sa ato ang balay, ining sa abot simbahan, mangaway sa ta. Iyay. Sunod. Dalian na tumuman ani oy. Okay. Raising our hands in worship, but our hearts are far from God. Kusog kay ta mo isa sa tumakamot nga tus Ginoo mo simba ta, pero ang hunahuna di ay pulos lang pangwarta. Layo ang hunahuna mga igsoon. Musimba kay aron makakwarta. Ug way kwarta mo backslide. Hello, now igsoon. No? May kwarta og wa, musimba gyud tas Ginoo. May pangbata, may pamupakpak oh. Okay, na. O kini, ako ning giwali gahapon. Murag yung tawag na hangan mga tao dito. We speak humility but want to be famous first. Magsige tag sulti nga magpaubos lang yun ta. Pero ganahan kita mo sikat og una. Mo bitaw na nga
Wa kayo unity ang church. Supposedly dugay na unta ang Jesus reigns, pero daghan gyapon kayong mga simbahan dili mo uban. You know why? Because di man sila mo uban basta dili sila mo sikat. Unya ang ministry sa Jesus reigns, si Jesus sa magipasikaton. Amen. Kay ingon mas Jesus, kung maisa ko, akong apaduulon ang tanang tao. Makitaan mo mga igsoon nga, mo na'y nakagubot sa simbahan. Kanang mga pride ba? Kanang mo ingon, paubos lang. Unya, kusog kaing mahiubos. Lingayong tapat na, ay nasige pang luod. Come on. Di, nagpasalamat bitaw ko kay taga HLT ba, wala na kay luuran. No? Ato pagpakan ang Ginoo na, no? Oh. Oo, dapat, ni grabe sa ni, oy. Grabe sa ni ba? Hala, mga igsoon, no? Women dressed modestly on Sunday, but their profile on FB are so sexy. Patay kang bata ka. No? Musayaw pag yung TikTok. Unya, magsulob pag yung mubo nga short nga, ang luyo mura nagianoos. Pasaylo. Oy. Ha? Mga young people, ayaw, intahon mo, oy nga, kanang inyong profile sa Facebook, nag-two-piece mo. Nga naman na, di ay pastor, unsa may diferensya, anak. Igsuon, pamati pag-ayo, kung mauna imong profile sa Facebook, ang mga lalaki mo, tanaw ni mong barato kakaayo. Hello? Ako in English, mga igsoon. Kung mauna imong profile sa Facebook, mga igsoon, no, you are just good in bed, not to be wed. Ako binisayon para maklaro mo, in English man to. Okay, ano siya igsoon, no? Kung mauna imong profile sa Facebook, nga gatupis ka, pirming mag-crop top, bisag ang iyang puso na atuli. Kitag sara maligo, joke lang may soon. Mo ni siya akong isulti. No? Kung inana ay mong profile, mayra kang dulgan, dili pakaslan. Daghan mga, pasaylo ako ha, daghan nga mga Christian karon na himong single mother. Kay gipakita raman sila nga nindot ilang lawas, pero ang ilang kinaiya, ang virtue, wala. Hello? Nindot nang bisag asa ta, disinti ta. Kanabang makurious ang laki kung unsay luyo sa imong sinina. Dili kay hapit na kangaway sinina. Mauna siya igsoon. Wisdom. No? Kanang maintriga ang laki nga. Uy, gwapa lagi na siya. Unsa ka ang lawas anino? Sa ilang ka-intrig, makikstorya na siya nimo. Niya mingon hala, butan lagi kay ni siya ay magsige lagi hiskots Ginoo. Mingon na siya, may ni siya ikabilin og balay. Ngono siya. Mo na gipanit pakitang take na take. Okay. Na, timan ni siya. Okay, napa ba? Ay, tanawar ko ni siya. Sometimes full of emotion in service but empty of real change. No? Manghilak ta, grabe kay ta manghilak kining simba. Pero wa na usap. Sao na malang na. Mga igsoon. Bait kayo una-unaon mga igsoon. No? Importante yun ang kausaban. Munang moingon ko, bahalag jutay rata, basta kitang tanan magkita sa langit. Amen.
Magunsa man ang daghan tao niya, pa-impirno na ita. Ato na dito mag-fellowship. Uy, niya lagi ka. Pambita ko si mong kayo, eh. Oh, ang iyo. Di mo mga igsoon. No? Mauna siya ang kuan nga, bahalag jutay rata, basta sigurado tang magkita tas langit. Amen. Okay. Uy, napil pa gini, mga pastor. Uy, mga pastor. We pastors preach repentance but don't teach surrender. Magtudlo ta, pag hinulsol lang. Oh, maghinulsol to, pagkaugma, sa nasad. Yung sunod na sa hinulsol sad, sa nasad. Dili man na dawaton sa Ginoo. Kung mabasa ka, kung mabasa ka sa mga tambag ni Jesus, muni tambag ni Jesus ay, go and sin no more. Katong babae nga nasakpan niya sa pagpanapaw, iyang ipasaylo, ingon siya, di ko mo condemn nimo, pero lakaw, pauli, ug ayaw na pagpakasala. Ang butapod, mga igsoon, sa John chapter 9. Ingon siya, ayaw na pagpakasalaging na buta. Kay basyo niya mas grabe pa ang mudangat nimo. Muna daghang kay mga Christian, hibong, uy, mura manigisilutan sa Ginoo. It's because na naunta sila sa daan nga tarong nilikoy pagyod. Nya usay ang sadaan ang pastor. Kay usay ang pastor, magsige man nag-ulo-ulo. Sister, i-bless kas Ginoo, sister. Sige lang, iskot. Oh, nyamana pa din, bahinin niya ko sa imong blessing. Ita, sige lang, iskot o blessing. No? Kinahanglan balansi ta, nga naman. Kay kung magkinabuhi kang tarong, i-bless man yung kas Ginoo. Amen. Your prayers will be heard. Ayay, arang-arang, murag padung na tamhuman. Okay. What is a living sacrifice? Igsoon, ang buhi kuno nga sakripisyo mao nang voluntaryo nga pagpanugyan sa Ginoo. Kanang imong kinasing-kasing nga pagpanugyan sa Ginoo, mga igsoon. Uy, Matthew 26 unya 39b. Ako na siyang gilahin ka nga. Ingon ini, Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will. Ingon di siya, mga igsoon, si Jesus, amahan kung mahimo, kuha kining kupa gikan kanako, kupas pagantos. Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kundili ang imo. Moingon jud ko igsoon, kung ikaw mauni ang imong desisyon nga mayon ka, Lord, sugod ron, dili na ang akong pagbuot mo'y matuman, kung dili ang imo na. Naakay assurance nga malangit jud ka. No? Nga naman, kay dili mo sugot ang Ginoong mga supakiro. Halo, masupilon. No? Okay. Ikaduha igsoon, ang living sacrifice is a joyful exaltation. Asa man na nato mabasa? Hebrews 13 verse 15. Wait lang, Pastor. Wait lang. Hebrews 13 verse 15. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Okay. Ako masound sa English kay medyo klaro man sa English. Therefore by him let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Kanang gitawag, sacrifice of praise to God. Ano mahimong sakripisyo ang imong pagdaig sa Ginoo? Nganingon ko, joyful exaltation. Ngano man na siya, na-experience ni dito sa tagadaan bantayan. Kay ngano man, agis lag kalamidad,
Apan nakadaig yapon sila sa Dios. Nakadaig yapon sila. It means that we can still praise God when our world is shaking. Amen. Oh, makadaig yapon tas Ginoo bisag nagtipunog ang problema. No? Mao na siya ang gitawag joyful exultation. Ngano ba day pastor? Bahalag magtipunog ang problema basta naalay Dios nga naguban nato. Mao na siya ang nakanindot mga igsoon. Okay. Hala. Agoy, na-appeal man eh. Wala kunoy mukuyog sa usa ka miserable nga Kristohanon. Amen. Walay mukuyog sa Kristohanong gasigig mugot. Ni-smile, naghilaw sila. Okay, walay mukuyog sa Kristohanong saputon. Mo na siya mga igsoon. Ay, kamubo sa verse, oh. Kamubo sa verse, sige. Pagmalipayon kamo kanunay. Oh, to mura na, duhara ka word, oh. Rejoice always. Angay ta magkalipay kanunay. Nya pastor daghang kong problema. Uy, ang problema mawa na basta magmalipayon ka. Oh. Sulaygod na imo anhas inyo. Nya di mo tagdon. Mulayas na. Ayaw, sige, hapuap sa problema. Besh, grabe kay kong problema, besh. Mo na, magsige, pabilin ang problema, kay mo mang gihapuhap. Number 3, son, making a fixed commitment to God. Kanang naa kay fix ba, dili matandog nga commitment ngadto sa Dios. Okay. Uy, ganahan ko ani. Psalms 118 verse 27. Ganahan ko ani nga word. Ngano man, ingon din God is the Lord. Ay lang, di na ko ipabasa sa Cebuano. Okay, lahi kay translation. Okay. Sa New King James mo ni siya, God is the Lord and He has given us light. Yan, ingon din dito, bind the sacrifice with cords to the horns of the altar. Bukusi ko no, o bisi ang sakripisyo diha sa halaran. Unsa man day ni? Kung moadto ka sa Old Testament, mga igsoon, gisugo sa Dios si Moses nga ang altar of sacrifice, ang halaran sa sakripisyo, kanang adto dito ibutang ang mga karniro nga sunugon, na ako no'y sungay ibutang sa upat ka iskina, aron kuptan sa mga pari kay init man ang altar of sacrifice. Yan, ingon dito ang verse, higti ko no ang sakripisyo o bisi diha sa altar of sacrifice. Nga naman, kay mauman ni siya. Kabantay mo sahay, kanang naamoy isugba. Unya, musiga na ginagmaayo, usay mo buto-buto niya ang imong gisugba matagak. Kasi nakasuhayan na, nagsugba ka, nagkalit lagbutupak na tagak. Oh, maupod na sa dihang ikaw ang imong kaugalingon, imong ihalad ngadto sa Ginoo, ingon nga living sacrifice ang mahitabuan na inigabot na sa dagkong mga problema, mo action kag backslide. Mao ni siya. Note, unsa man ning note, mao ni siya. Sa dihang moabot ang krisis o kagubot sa imong kinabuhi, matintal kang mulayat gikan sa imong commitments, Ginoo. When crisis and troubles arise, we are tempted to bail out from our commitment to God. Idiomatic expression ng bail out. Kana bang murag mubayad kag piyansa pag human mo sibat. Mao na siya ang literal ana, di ba? Piyansahan ni mo yung kagalingon kay aron ka musibat. Mao po na usahay, no? Imbes committed na tas Ginoo, pag-abot na sa mga pressure, pag-abot na sa mga trouble, wala, mawa ang atong kuwan. Mananghin na ba na itas, pastor? Pastor, laylo lang sa ko.
Galaylay ka lang. Wala siya igsoon. Oh. Okay. Sunod. Hey, number 4. Ang living sacrifice is offering sacrifices that bleeds. O sabot pasabutan na. Second Samuel 24 verse 24. 2 Samuel 24. Wait lang, Pastor. 24 verse 20. Apan si Arauna giingnan sa hari, dili ako mudawat sa imong gitanyag. Paliton ko kini kay dili ako maghalad sa Ginoo nga Dios ug mga halad sinunog nga dili nako bayran. Busa gipalit ni David og 50 ka buok nga salapi nga plata ang giukanan ug ang mga baka. Grabe igsoon. Inaani niyang story. Si David nakasa man siya sa Ginoo kay iya man gisensus ang tanang citizen sa Israel. Tay papastor, ngano man nakasa man si David sa iyang pagpasensus. Inaani mo gani siya god? Hello, na mo igsoon? Usahay ba mo kwenta na ta sa atong strength? Ay, daghan ako kwarta. Ay, dako na akong negosyo. Ayaw kwentahan imong strength. Kay nagpasabot na nga, ikaw na, dili ang Ginoo. Si David, iyang ipasinsos ang iyang mga tao, o pila kabuk sundao, pila kabuk iyang chariot, na pila ang ilang mga iyang spearmen, o iyang mga cavalry, mga igsoon, nasuko ang Ginoo, ipadadaan siya tunglo, padadaan siya kamatay kanang plea. Unya, tungod adto para masumpo ang gibuhat sa Ginoo, tingon siya, maghimo kog halaran para sa Ginoo. Naibgan man niya ang giukanan og trigo ni Arauna. Iyang giadto si Arauna, palito na ko na ang imong yuta diha nga. Naa diha ang giukanan sa trigo. Ningon si Arauna, ayaw lang kamahalan kay ako maning sinunod sa akong ginikanan. Naa man ni sentimental value. Ningon din si David, ako man tanang paliton kay tukuran ako halaran sa Ginoo. Pagsulti niya na siya, mao ba kamahalan? Sige, ay lang nagpayri kamahalan. Apilan pa ginako mga baka para imong ihalad. Ay mga baka diya. Oh. Ningon dahil si David, ayaw, ako ginang bayran. Kay dili ko gusto nga maghalad sa Ginoo nga muragwa na ko bayri, why bili. Kinaiyar ba rin nato ng Kristohanon? Ngayon sa man, usay, si pastor, makakita ba? Nakaibutang dito. Oy, Brad, naaday kay keyboard sa inyo? Ano ba? Ato na ipag-amit simbahan. Ay, hindi ka, ay lang pastor, kay, mo ginihandumanan ako katong nanrabaho ko sa Saudi. Pero ang butang gani, kanang dili kay iya, ay, sige pastor, gamitan na. Total, di man na ako. Dali, aragin na itong makahatag, basta dili ato. When it cost us nothing, mo na siya usahay. Ang nakapait pa dyan, nga naman, moingon pa kita usahay, pastor, data-datahi lang na. Okay, so, mo na siya igsoon, sacrifices that bleeds. Unsay pud pasabutan na, usahay, masakripisyo na to ang atong pangita para lang sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Masakripisyo na to sa atong trabaho. Kinahanglan ta mo leave. Ang uban ganahan ba kay mo leave sa trabaho? Labi na mangingon nga natay kaon. Sil, migata sila. Wala siya, makitaan na mo mga igsoon ba nga, gustos Ginoo ka na bang murabitag sa atong pagbuhat, murag naay sagol pagdugo ang atong kasing-kasing ba?
nga kuan kaingon ta. O sige lang, total paramnis Ginoo. No? Mo na say nahitabo dito lagi. Ako lang gidasing ko. Ayaw na lang ninyo hinumdumi ang mga butang na wa ninyo balay sa nangaguba ninyo tungod sa linog. Ang atong angay hinumduman buhi ta karon. Mo na. Nga naman kay ang mga butang makitaan naman na basta buhi ta. No? Makitaan mo mga ison. Sunod. Ay, hapit na gid mo human. Kani. Ay. Ang living sacrifice is to do more in obeying the Lord. Kanang buhing sakripisyo, kanabang, anang pagyutang mo tuman pag-ayo sa Ginoo. Nga na ako'y nakita nga verse, ana. Tagsar ba na itong basahon? Nga naman, kisa may mabasa aning Pilimon. Nga, kanang paghiskot na itong Pilimon, kana marang namasol sa kadagatan. Si Pilimon. Oh. Unsa man na siya, God? Naay gisuwat si San Pablo, ngadto ni Pilimon, nga iyahang anak sa pagtuo. Ang istorya magud ani, si Pablo na priso dito sa Rome. Unya naapod dito yung tao nga na priso sa Rome, iyang isang yawan na himong Kristohanon. Angan si Onesimus. Ngano manggod ni si Onesimus? Suma sa mga Bible scholar, nagtuo sila kay kini si Onesimus kanang ulipon man ni Pilimon. Unya nakasa si Onesimus ni Layas. Wa takibaw nangawat pa ni, wa man sa gisulti sa Bible. Nakasa siya ni Pilimon, nilayas siya. Unya paglayas niya naglaroy-laroy dito sa Rome mga igsoon. Unya nakasa siya na priso pod siya. Niya nagkaila silang Pablo, nasangyawan siya, nahimo siyang Kristohanon. Busa nagsuwat dayon si San Pablo ngadto ni Pilimon kay gusto man si Onesimus nga muuli ni Pilimon. Unya, mo lagi na nasiro siya isa, mahadlok siyang pauli. Nagsuwat dayon si Pablo ngadto ni Pilimon. Mao na siya inigbasa ni Pilimon, nindot sa kay na siya. Kay pao kag ngano? Kay gidaig man ni Pablo si Pilimon sa iyang pagkamatinud-anon ug unya bright si Pablo, iya pong gipakonsensya. Ingon siya, dawata si Onesimus sama si mong pagdawat nako. Kay siya, kay nahibaw man ka, di ka maluwas tungod, kundi tungod nako. Grabe kay maningil si Pablo ba? Di baya ka maluwas kundi li patungod nako. Munang dawata si Onesimus sama sa imong pagdawat nako. Nya nisulat na siya aning 21. Nisulti na siya aning 21. Niya siya, o naglaom ako, I should say, nagsalig ako sa imong pagka-matinumanon. Wow. Ug tungod nini, nagsuwat ko nimo, kay nasayod ko, buhaton nimo ang labaw pas akong gisulti. Oh, having confidence in your obedience, I write to you knowing that you will do even more than I say. Grabe. Nya. Nagrima ni nako. Sa diyang nabasa ni nako, nagrima ni nako. Nga ang Ginoo di ay nag-expect nako nga magbuhat pa jud kog labaw sa akong nabuhat na. Kay mo try man ta og bakasyon. Moingon ta usahay, ay daghan na kay kog nabuhat sa Ginoo, pahayahay usa ta. Ngadto sa Tag-Siargao. Kamigin ako no, kamigin. Naunsa man ni oy. Okay, ingon siya, no? Knowing that you will do even more than I say. Okay, karon igsoon mao ni siya ting paningil na. Tingali imo nang nahatag ang the best sa imong kinabuhi ngadtos Ginoo.
Tingay kayong ka, grabe na jud kayo ang akong pagpangalagad, ang akong commitment sa Ginoo. Pero bation gyapon nimo usahay nga murag napadyoy kulang. But still your best is not yet enough. Nakapil ba ka ana usahay? Grabe na kay mo pagpangalagad pero murag kaingon jud kang napadyoy kuwang. Would you like to come to the Lord today and say, Lord, I want to do more. Kanang nagbalik niya ba, busy kay tapara niya. Kay pait kayo mga igsuon, nga inigbalik sa Ginoo, makitantang nagtungits. Pait kayo nga hunahunaon nga makitanta inigbalik sa Ginoo, nag-movie marathon sa Netflix. Even I, mingon ko, Lord, I want to do more. I want to obey you more. I want to serve you more. And Lord, I want to love you more. May this be your prayer, mga igsoon, nga moingon ka, make my life a living sacrifice. Manindog tang tanan.